Tay, mayong buntag. Mayong buntag po. Hamang ka padulong. Dito, pauli na. Pauli nga, hamang kagikan. Dangkyas. Dangkyas. Tay, pwede ko mamaraig sa imo ha, tay? Oh, pwede man. Pwede ko mangayo og wantay. Ning 50 pesos tay ba tay? Kay gutom lay kayo tay, akong ipalit og taan ba? Kaabot ba na 50 na akong sinsiyo? Ha? Muragin na akong palitay tag ko ano, kaabot sinsiyo. Unsa man mo tay ipalitay og? Palitay tag ginamos. Ah, ipalit na mo ginamos. Oo, lagi lang. Pagtawasin wala na imo ha, tay. Sige ra. Okay ra nimo? Oo. Eh, Di man permanente. ha? Di man permanente nga na ay mangayo. Ano ko'y pangayoon kanunay nga di na kumaka. Wala mong ko'y kuan, pangita. Salamat kay ni tay ha. Oh, Wala na kay ipalit og ginamos tay. sige ra. Ha? Okay ra. Okay ra sa imo ha. Yang nimong ipalit og ginamos. Mangutang na lang. Mangutang na lang ka. O na may tindahan po, musading po sila kay na may among rubber gitapingan sa kong sawa tao. Aw, tay pwede sa dito asa ta kadiyo tay makigistorya ko nimo. Ah, Grabe ka maayo nimong tao tay ba bisag mao na lang niyang imuhang kwarta. Imo pa man yung gihatag sa kuha. kuan gud ta. Tao ra gud nagkinanglan ug nagtutas Ginoo. Ana gina. Ug nay atong ikatag mo hatag ta pag wala saan ta man. Kana mo maayo tay no tay. Tay anin lang tay. Sa imong kamaayo tay na ako'y ibalik ng grasya sa imo ha. Aw, salamat po ug na. Tay ade pwede diha ka tay paghulatis ako tay ha. Ha? Sige, kana tayo. Mo na giingon tay basta maayo tang tao tay nadyo'y balik ng grasya ha. O napatay. O. Ang kaning imong sensilyo tay ako lang ni uli kay nagpasabangil naman kong pangayo og sensilyo nimo. O. Salamat. Mo na giingon tay no basta maayo tang tao nadyo'y balik ng grasya sa Ginoo. Oo. Nya. Karon tay ang pares ana tay naman jud tay kuan pangpalit og sudan ha. Oo. Kani tayo tay dawata o. Pangpalit nimong sudan. Salamat yapon. Pasalamat nang kanunay sa Ginoo ha. Pila na may edad nimo karon tay? 82. 82 na ka? Mao. Ino, pila edad sa imong asawa? 74. Namoy mga anak tay. Naagod din na duha ka babae pero di man ta makakuan nila kay na may mga anak. Ah, mao lagi pod. Eskwela. Og naihatag mo dawat pero wala di ta pamugos. Mao jud lagi tay no. May tag may pangita nagsalig ra po sa ilang rubber. Wow. Mag-uong marasad. Mao lagi pod. Ya. Wa gyud og naihatag dawaton pero wala di ka kapamugos kay na may pamilyang gibuhi. Salamat do nga ning imong gihatag sa ako ang dako na ni ikatabang di na may magtungas kanunay sa bukid. Ako rin maging asawa mo pirmi. Ako usahay maluoy ko niya. Tungas kong lugos. Bisag anin ako. Bisag ihunahan na rin mong linakwan? Mao? Malugi akong linakwan. Di nagkumakapaspas. Haman dapit ang inyong balay tay. Layo pa? Babaw mga gikan sa karsada mga 30 metros po. 70 metros pod. Awani na lang ihatod lang namo na imong bugas dito sa inyong balay. Ha? Niya mo pasano niya dito. Sige ra, okay ra, walay problema. Ha? O sige. Ta. Tay, maura to tayo tay.